Okay, salamat kayo Sister Mimi sa imong maanindot nga pagpatinaw mahitungod sa Santos. So kini diayng muhapit ta o musampit tas mga santos sa mga kaigsunan. Biblical gid ni mga kaigsunan. So klaro man tong gipahayag sa tong igsuon kaganina kung nakapaminaw mo nga aduna gid sa balaang kasulatan mabasa nga kinahanglan usab kita nga mga yupo ngadto sa mga santos. Kung aduna kitay Biblia nga gitawag og King James Version, paborito kayo ni nga Bible sa tong mga kaigsunan nga kusog kayo musupak. So mabasa na to diha sa Romans chapter 8 verse 27. King James Version nga Bible. Klaro gid kayo nga aduna gi mabasa intercession for the saints. So nagpasabot intercession pangalyupo for the saints ngadto sa mga santos. Kay mo'y tag saints holy, balaan. Mo ni mga tawo nga mga matarong. Mo na diya sa Hebreo kapitulo 12, bersikulo 23. Klaro kayo nga babasa nato diha nga ang Diyos mismo nag-ingon nga muduol usab kita sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So kung ato nang sabton mga kaigsunan, kining mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na mo ni mga santos. Kaya may tag nahingpit na nagmadaukon kining mga kalag mga kaigsunan sa mga santos nga atuan na sa langit. Kay putli naman mo nang gisaysay diha sa pinadayag 21-27 bisan gamay lang mansa nga sala di ta makasakas langit. Unya unsa pa ka kining mga santos nga samtang ania pa sila sa kalibutan nagkinabuhi sila nga matarong busa sa takna sa ilang kamatayon nagmadaugon sila mga kaigsunan ug sila nahimong mga santos ug kabahin kini sila sa atong mga pag-ampo. Wala kini nagpasabot mga kaigsunan nga giilisan nato ang Dios sa mga santos. Wala na nagpasabot kay kanang direct tugad mga kaigsunan. Wala gyud nato kana gisupak ka mga Katoliko. Nganuman kung nakabantay kita diya sa santos nga misa, aduna kitay pag-ampo nga direct to God bisan nga sa ato lang personal nga pag-ampo sa unsa man ka paagi katong kaganina atong giampo ang the Lord's Prayer. Gitudlo kini sa atong Ginoo sa matag usa kanato nga magtotoo ngadto kaniya. Nagampo kita amahan namo anaa ka sa langit. So mao kanang usa ka paagi sa ato ang direct prayer. Apan dili kita kasiguro mga kaigsunan nga sa matag pag-ampo nato kumudritso lang ta di ta mohapit og mga santos, dili kita kasiguro nga ngatong mga pag-ampo pasidunggan sa Dios. Nganuman sa unsa nga rason? Tungod sa rason, tungod sa atong mga sala. Tungod di ay sa sala mga kaigsunan, usa kana sa dakong rason nganong dili dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Busa magpasalamaton kita mga kaigsunan tungod kay adunay mga santos nga pinaagi kanila, mga lyupo kita kanila sa atong mga pag-ampo ngadto sa mga santos ug ang mga pag-ampo ngadto sa mga santos Revelation 5:8 prayers of the saints pasidunggan sa Dios hinungdan nga atong mga pag-ampo dunggon sa Ginoo. So salamat